Straight to the Ang point. report nga kung nakuha, nahadlok in taon ng mga babae, ang HR manager, nagpanghadlok sa ining iyang kaso in taon, mga higala, murag na nakurat siya ba, nga inaning hitabua. So kung lagi ako nang gisuwat pod sa kong kulom karon sa pamantalaang The Freeman, nigawas niya itong kulom karon, may higala, ang title na MC Duterte and MCIA Tanimbala Anomaly. Straight to the point. Akong gisaysay diha mga sukid di paminaw, ha? Nanan, gawas ta sa hard copy sa atong pamantalaang The Freeman karon. Ang sa online tingali ugmaan pa na. O unya baka or ugma baka, ha? Pero ang atong hard copy, mas maayo makakuha mo anang hard copy para naa mo inyong referensan. Ako nang gisuwat na napita, no? Unya mo ni nga akong pangutana sa dako kay di man lalimpo na mga higala in taong lamang ka nagdali ka, babaeng buhat, HR manager, kinsa bang tawhana in taong magdagbala ng airport? Ako lang ni agi katawa-katawa may gala, no?